Gipangga mo ako matud sa pulong mo, bisan sa kapakyasan gipasaylo mo ako. O Diyos, daygon ko ikaw, gipangga mo ako matud sa pulong mo, bisan sa kapakyasan gipasaylo mo ako. O Diyos, daygon ko ikaw, tagasimbahon ug alagaran ko ikaw. Sa bisan asa pa ngalan mo ibayaw ko, labihan ang grasya mo nga gikahatag kanako. Pagasimbahon ug alagaran ko ikaw. So nagaingon ang kanta mga higala, mga igsuon, nga sa bisan asa alagaron na to ang Ginoo, no? Bisan asa. So ari na sadta sa sumpay ni series ni mga igsuon diri sa ang babayeng balo sa Zarephath. Kag Elijah gihapon ni mga higala, no? Ningon siya di, wala madugay mihubas ang sapa-sapa sa lugot kay wala naman magulan. Unya mingon ang Ginoo kang Elijah lakaw sa Zarephath nga sakop sa Sidon, ug didto puyo may gisugo ako didto nga babayeng balo nga maoy mupakaon kanimo. Busa miadto si Elijah sa Zarephath. Pag abot niya sa pultahan sa siyudad, nakita niya ang usa ka byuda nga nangahoy. Giingnan niya kini, palihog dadi ako og diuteng tubig nga mainom. 11. Sa dihang milakaw ang byuda sa pagkuha og tubig, giingnan siya ni Elijah, palihog dadi usab ako og gamayng pan. 12. Mingon ang byuda, sultihan ko ikaw sa tinuod at tubangan sa buhi nga Ginoo nga imong Dios nga wala na ako'y pan, anaay nahabilin nga usa ka kumkom nga harina og dutay lana. Nangahoy ako og mupauli aron lutoon ang nahabilin nga harina alang kanako ug sa akong anak. Ug pagkahuman niini mga matay na kami sa gutom. Mingon si Elijah kaniya, ayaw ka balak ka, pauli, ug himuang imong giingon. Apan lutoi una ako, ug gamayng pan gikan sa nahibilin mong harina, ug dad-adayon dinhi kanako. Pagkahuman, pagluto usab alang kanimo ug sa imong anak. 14. Kay mao kini ang giingon sa Ginoo, ang Dios sa Israel, dili mahutdan og harina og lana ang imong mga sudlanan hangtod sa adlaw nga padad-an ko na og ulan ang yuta. Milakaw ang babae og gihimo niya ang giingon ni Elijah. Og kanunay may pagkaon adlaw-adlaw alang kang Elijah sa byuda ug sa iyang anak. Wala mahutdi og harina og lana ang iyang mga sudlanan. Sumala sa gingon sa Ginoo pinaagi kang Elijah. Paglabay sa mga adlaw, nagsakit ang iyang anak nga babae. Migrabe kini hangtod nga namatay. 18. Mingon ang babae kang Elijah, unsay sala nga nahimo ko kanimo, alagad sa Dios? Mianhi ka ba dinhi sa pagpatay sa akong anak, ingon nga silot sa akong mga sala? Mitubag si Elijah, ihatag kanako ang imong anak. Gikuha ni Elijah ang bata gikan sa iyang inahan ug gidala kini sa kwarto sa taas, diin siya magpuyo. Gipahigda niya ang bata sa iyang katre og nanawag siya sa Ginoo. O Ginoo nga akong Dios, nganong gipadad-an mo man og katalagman kining biyuda nga akong gipuy-an pinaagi sa pagpatay sa iyang anak. 21. Unya gihap-an ni Elijah sa makatulo ang bata ug nanawag sa Ginoo. O Ginoo nga akong Dios, buhi kining bata
gitubag sa Ginoo ang pag-ampo ni Elijah ug nabuhi pag-usab ang bata. Unya gidala ni Elijah ang bata sa silong ug gihatag sa iyang inahan. Miingon si Elijah, "Tan-awa buhi ang imong anak." Unya miingon ang babay kang Elijah, "Karon nasayod na ako nga alagad ikaw sa Dios. Og tinuod nga nagasulti ang Ginoo pinaagi kanimo." Glory to God. Hallelujah. No? Sa pagkahubas, dito siya sa Zarepta. Dito siya nagpuyo. Kaya gipapuyo siya dito, gipadala siya sa byuda. Kadaghang mga byuda nga atong panahona, no? Pero dito siya gidala sa usa ka byuda nga adunay usa ka anak. Gipakadako, gitawag siya ingon ba nga. Siguro katong byuda atong ma-analyze nga nagtawag to siya sa Dios. No? Kaya nga mang dito man siya gipadala si Elijah. Gipatubo sa Ginoo ang iyang pagtuo sa balo. Bisan siya nagduha-duha, no? Nga naman, ningon siya. Nangayo siya tubig si Elijah pagkakita niya. Pero ningon siya, gamay na, usa na lang kakumkom. O human niya na, o iyang lutuon, human na mga matay na sila. Ana nga punto mga higala. Sa iyang kinabuhi sa byuda, gipamatod-an sa Dios nga naa siya. Tungod siyang pagkamaduha-duhaon ang ihang anak namatay apan gibuhi siya sa Ginoo ang iyang anak. Gipamatuod sa Dios nga naay Dios. Naa siya gipakita sa byuda mga higala, mga igsoon nga naa siya naay Ginoo. Kay nganuman nainatong panghitabua gialaw sa Dios para nga makailag yun ang byuda nga naay Ginoo. No? Nga naay Ginoo. Muna ningon siya diri nga karon ningon siya no diri sa 22. Gitubag sa Ginoo ang pag-ampo ni Elijah ug nabuhi pag-usab ang bata. 23. Unya gidala ni Elijah ang bata sa silong ug gihatag sa iyang inahan. Mingon si Elijah, "Tan-awa buhi ang imong anak." 24. Unya mingon ang babae kang Elijah, "Karon nasayod na ako nga alagad ikaw sa Dios ug tinuod nga nagsulti ang Ginoo pinaagi kanimo." Glory to God. No? Kay nakita sa Dios nga maduha-duhaon ang byuda. Glory to God. Muna nga di ta magduha-duha mga igsoon. Kana man di ta mabalaka, di ta magduha-duha nga mga lagad ta sa Ginoo. No? Di ta magduha-duha, mutuaw sa Dios. Sa atong kapitos, mutuaw ta sa Ginoo kay naa siya mo rescue. Mga higala, mga igsoon. Ana lang akong ipaambit na ang Ginoo gamhanan, ang Dios milagroso, tanan niyang mabuhat sa atong kinabuhi. Musalig lang ta niya. Salig lang ta igsoon. Glory to God. Iyagid dong himaya sa buhi nato nga Dios mga higala. God bless.